ka po dahil diriya, oy. Amigo! Padulungan eh. Padulungan. Tatay, long time no see ba? Karon pa ta nagkita ba? Wala lagi. Kay, naku kuya tuon dito god. Ano naman na ganito day? Importante lang. Importante? Oo. Yan. Tayo ha, punaron ay. Pero nakauna-una na ko kay importante mong tanim mga tuon. Tukatok pa. Mahalaga yun natin mga amigo. Oo. Ha? Grabe niyo. Kurang, asin sa naman karan? Oo. Sinso na o. Di pareha sa na mga imuhang purol muslot. Isa amigo kay ako kuya tuon sa unahan kay importante ni kayo. Importante? Oo. Sige kay. Happy ko ito. Ito sa lahat sa atin. Tama lang na may amigo. Mabalo na. Oh, sige po. Sige ito na. Sige. Kay muna na po musulod na po ko. Oh, sige. No? Wala sa ko. Dali araw nawala ang tawhana oy. Yamat to. Arman dayo. Oh no! Lain jud. Kay mo ha ali nagsunod. Ha? Wala man. Aqua ra siguro to. Ganit nakatago dayong ko. Wak pa. Kitaan yun. Lilingi ba? A few moments later.
shortcut diri nga dalan ba? Asan? Dili na ko siya abangan ba? Kasi kitaan ko. Pakuantahan eh. Lukok pa dito ba? Dili ako lapit. Lapit sa dahan ba? Kaya po itong buanga, oy. Anong nagdiri ang buang ay? Anong ganang ako sa nilas? Ang tuol yun ni karon ba? Bakan din ako. Anukon ba? Nana. Karon ka. Bakan ko na eh. Nawaman! Tag-ang ko palagi. Yati ra gud. Ha? Nagbaktas mo to di sa gali ha. Pansikiro yung tawhan naton kalit na magawa. Siya dyan to'y naghadlok sa kuha. Karon lang kang minataya ka. Palusan ta jud ka. Uy, ini bato. Di mana? Kara mo din na haglabay bato ha. Wala ko nagbiluang sa inyo ha. Isog day ka ha. Karon ka. Oh, no, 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 no. Hello mga ka-idol, maayong hapon des yung tanan. So karon di ay mag-shoutout data. So shoutout day kay Sylvia Lumok. Shoutout sa imo dihati. Shoutout po sa akong mga agaw diya sa Maragusan. Shoutout sa inyong tanan, labi na kay Idol Ching Adventures Vlog. Shoutout sa imuha diya idol. O mora na mga ka-idol. O din salamat po sa paglanta ng isang video paghuman. O kung tama ka-idol nga ayaw yun magkalimot nga mag-subscribe, mag-share o mag-like para updated mo sa itong mga videos mga ka-idol. So mga ka-idol, see you next video mga ka-idol. Bye!